pa o kauban pang mga ebanghilista o ministro. Kumusta ka ninyo mga kagalahan ng komunitagsunan kini si Brother Remy Rodrigo nga magpag-uban komunitaron o ano pa ang kuban ng ebanghilista? Kumusta o mayong pagguminaw usab kanatong tanan mga kaigsunan? Sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos may usang inyong makauban inyong higayuna. Hook up kita karon sa sibihan sa DXDR Dipolog, RMN DXDR Dipolog. O kumusta kang Sir Edgar Dagomo, Station Manager, o kumusta usab ang Station Manager ng inyong sibihan sa DXKO RT in Cagayan de Oro City, kang Manjin. O usbon ko kinigson, ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usang kiguban kaninyo. O mabati ninyo kining among tulumanon, ining mga musunod mga sibihan sa Villanueva, Misamis Oriental. Mabati ninyo kami sa Radyo Bandera 107.3 News FM sa matag adlong Domingo sa alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Mabati usab ninyo ang programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa Radyo Bandera, Iligan City 100.9 News FM matag adlaw gayapon Domingo alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Inyo usab mabati kining maong tulumanon sa DXMM FM sa Calamba, Misamis Occidental. Mabati ninyo kami matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Unya aduna usab kami programa sa Aras-asan Kagwait, Surigao del Sur sa DXAG Radio Sipa. Matag adlaw Domingo duha ka hugna mga kaigsunan inyong mabati ang among programa alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon ug masubli kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Doon na usab kami programa mga kaigsunan sa Cebu City sa radio station sa DYLA matag adlaw Domingo alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. Mabati usab ninyo kining maong programa sa RMN Pagadian City matag adlaw Domingo medya oras ang programa alauna ngadto alauna media sa matag adlaw Domingo sa Pagadian City. O dinhin ining teleradyo sa DXQ inyo kaming napatilingugan o karon sa og ngadtong gustong magpadangat sa inyong mga pangutana mga kaigsunan, i-text lang kami ining mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. Kumusta sa tanan nga nagsunod? Dili nga mong tulungan labi na sa Higala, Brother Rim Makalandag, Ginisunto, Patagagian, Hero City. Mga kaigsunan nga nasunod sa BBC Compound, ug sa tanan nga nagtanaw kanamo via YouTube via live sa Facebook, mayong pagpakalingog at mayong pagpaminaw kaninyong tanan. Karon sa pag-iskot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie Gawinyo. Ato sabdi ay nga gipangamusta si Brother Edkila no diya sa Taguluan sa tanang mga nagsunod karon. Kumusta ka ninyo? O dini karong higayon na mga nagsunod dining programa kay matag Domingo niya kita nini nga oras pod alas 12 ngadto sa alauna. Ang atong pag-iskutan Brad Ronnie ni ining bahina dili lang ikalain sa bisan kinsa o unsa man tungod kay matag usa aduna may pagpadeg sa baruganan o dili ikalimot nga daghang mga pangatubang nato o panagang nato gumikan sa atong pagpamatuod kay ang ato aligi na naman ta sa ikatulong dakong panahon sa pagpamatuod unang-una sa unang higayon o unang panahon sa pagpamatuod kang Hiyuba man do kang Yahweh. Ya sa ikadong hugna nga panahon sa atong Ginoong Jesucristo ikatulong hugna nga panahon natuman diri kanato sa Espiritu Santo. Og tuhod yan sa pagpadaig nato sa katumanan nga nagdala sa atong magtutudlo. Usa sa mga naisgutan nato nining sibihan sa usa sa sibihan ini sa Dipolog o si Mr. Bendilio, Mitchell Bendilio nga sa pag-isgot-god nga dunay nangutana nato gikan sa Alubihit, Misamis Oriental,
ni-react sila tungod kay doon na may mga question na to o doon ay atong paghatagpod sa ato laging numero kung gusto o kinsay mangutanan. Unya, sa dihang nangutanan, dahil na kayo ang mga tubang. O sa dihang atong gitubang, ang muna nga nagbinay luay na o sistema sa doktrina na ang atoa, ipasikad na lang yun sa dili personal kay nakibaw mutas lagda sa balaod. Tuod na ay freedom of religion, freedom of speech, pero ang maong freedom mawala ka na kung doon na mga reglamento o violation atong dili masunod. O pinaagi nini, sa diyan nagpamatuod kita na about sa gisgutan sa ilang nangulo sa SDA, si Ellen Goldwhite, gihimuan og dako nga issue lugar kita o ikaw Brad Ronnie nga nagpamatuod kuno ta nga sa pagpanagna kuno ni Ellen Goldwhite nag-ingon daw ka nga minyo na siya ni anang tumura. May siguro nga atong ipabati Brad Ronnie para makaingon ang mga nagsunod do nato nga tinuod ay nga aduna kitay angay tubagon kay kung dunay mga tukso o mga pangutana nagkinahanglan usab sa matinaw niya nga pagtubag kung unsa ka tinuod. Okay, Reverend, mga kaigsunan, among ipabati ang voice tape nga among na-record ni Mitchell Bendilio, mga kaigsunan, usa ka tigpamaba sa Sabadista dinhi sa Sibihan sa Dipolog. Unya, among ipabati kay dinhi namong ipasikad ang among pagtubag kay di akusahan kami niya nga nagahimo sa pagpamakat mahitungod sa among pagbutyag sa gi-expose sa usa kani nga sakop sa Sabadista nga mao si Robert K. Sanders. O garon inyong masayran kung unsa ang iya tibaling issue nga gibuhian diri kanamo ug dinhi pod magpasikad ang among pagtubag atong paminawan. Nga si Mrs. White John, nagtagna sila ni James White o Mrs. White 1845. Nga si Kristo mabalik. Magpiayo na sila. Pagkaluoy mga kaigsunan, nas Biblia, sa di pa nato basaho ng mga kaigsunan, sa ato pa, ang punta ng ato nga pahayag, na gitudlo sa ato nga mga higala, ato nga mga higala. Bisan to naglayog tayo sa katarungan, pero wala tayo nga nahikaway nila. Ato nga sinamdaman na ay tambag ang Biblia igsoon. Ang tambag sa Biblia, Exodus 23:1, di ay gingon na mga kaigsuunan. 23:1 sa Exodus ato basahan. Dili ka magdawat sa balita na baka dili mo ipataran ang gingon mo tubay sa dautan aron dili mahimong ang mahimong bakakon sa mga tao. Ano atong tanawon natin gala kung gano'n sa albang si Mrs. White na minyaw si James White, kabato pa nila, niyan to 1945, magtianyo na ng mga tawana. Nagtagna sila na si Kristo mabalik, magtianyo si James White o si Mrs. White. Ang taon, nauyan ng mga tawana. Naay natunaan, pero kulag binasahan. Mao na igsoon. Atong Muna rin ang atong nabati sa pahayag sa tigpamaba sa Sabadista, si Brother Mitchell Bendilio. Ang lang brother, kinitigigala, mga kadali ka na mo. So, bukas kami niya na, kung matod pa ninyo, lantugi mo lang sa katarungan ang atong gibuhian nini. Pero nagsugod ni, tungod kay gibasa na mo ang exposing ni Robert K. Sanders Liberen, ni atong mga nilabay Domingo sa atong programa, nga ang pagpahayag sa pag-expose ni Robert K. Sanders, nga among gipahayag tungod kay sa pag-expose ni Robert K. Sanders, si Ellen Goldwhite mo iyang gipahayag nga mo'y nanagna niadtong 1843, 1844. Gani gitubag man niya nga dili daw si Mrs. White mo nagtagna sa pagbalik ni Kristo nga napakyas kun dili si William Miller. Pero among gipahayag ngano nga nalambigit si Mrs. White sa pagpanagna niadtong 1843, 1844 kay nianang panahon na midawat og mituo man si Mrs. White sa panudlo ni William Miller. Nga diin si William Miller usa ka Adventista o usa ka Baptist, no? Dayon
Sa pagpahayag na modugang niadtong mga panahon na sa among programa, dininining sa paragraph sa artikulo nga gi-expose ni Robert K. Sanders, dininining paragraph nga gingon more time sitting in 1845. Akong i-explain ninyo kay dinhi siya nagpasikad nga giingnan mi niya na makak ni pagkaluoy namo kay niingon kuno mi nga si Mrs. White o si James White naminyo natong 1845. Dili ra ba ana mao ang among pagpahayag? Gingon man ko dinhi sa maong paragraph. Again, after two disappointments in a rowing going against the Bible and predicting Christ's second coming, James and Ellen, ako din gikonklusyonan ni, James and Ellen were again, James and Ellen White were at again in 1845. Sa ato pa, nanagna na po sa 1845, gikonklusyonan ako nga sa ato pa ang magtiayon, assuming nga sa akong pagsulti nini, sa atong panahon karon nga sila di ay magtiayon si James o si Ellen White. Wa ko magingon nga naminyo sila niadtong 1845. Okay, grante nga nag-ingon ka nga minyo na sila. Ang issue diha dili man about sa minyo ba si Ellen Goldwhite o si James White. James White. Kay nanagna man siya gingon nalagnag utro matud pa ni Robert K. Sanders sa 1845 gikan sa 43 o 44. oh nga karon sa pagpanagna niya mutong giingon ni Brad Ronnie nga kini nga magtaayon na nagna daw kuno unya magtaayon na baday daw unya waday managna ingon ni Robert K. Sanders unya iyang gibasa pa ang Exodo 23:1 nga dili kuno ka magdawat sa balita nga bakak dili mo ipataral ay mong kamot uban sa dautan aron dili ka mahimong saksi nga bakakon sa Exodo 23:1 nag-uyon kuno mi sa kining expose ni Robert Sanders nga bakakon man kuno to mo lagi nga kung itug-an na gani ang doktrina diha o ang panagna, ignon na din nga gitaral na mo among kaugalingon. Dili. Kay mao bitaw hinungdan nga nung nigawa siya, mas dugay pa ni siya nga na membro nimo ni Mitchell Bendilio Bradon. Oh, so sa pagsusi namo mga kaigsunan ining kaning kadugayon sa pagpasakop o nasakop si Robert K. Sanders sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist Church, 37 katuig siya nga nasakop sa ato pa. Doon na gid siya kasinatian og sito gid siya sa doktrina og mga kining mga pagpahayag labi na sa mga sinulat ni Mrs. White ng ilang fundador. Karon sa ba ang uban pang gipahayag nganong makita nato nga si Ellen Goldwhite nanagna kauban ni William Miller o kini si Ellen Goldwhite before kini siya usa ka gitawag og naa sa pagtulunan nga Metodista. Tinuod ko na. Oh. Tinuod ko na, Reverend. Metodista kani si Mrs. White uban sa iyang pamilya. Kaya, idugang ko lang ang pagpahayag ni Robert K. Sanders sa iyang exposing Adventist fables, truth or fables. Namatod pa niya si Mrs. White usa ni adtong mga nagsangyaw sa tukma nga panahon sa pagpabalik ni Kristo 1843, 1844, 1845. O nagipahayag niya by her own admission usa siya ka bakakon nga mga lagna. Mo ni kasakit ra ba ni Bendilio niya magisgot ko ni big manalagna si Mrs. White di siya mutuo na ngano mang di magkamutuo nga kung tinuod ka nga sakop sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist naglahi man kag imo nga ang kinatibuk-an sa Seventh-day Adventist nag-ilaman nga ang inyong founder nga si Mrs. White propeta pero imo man ang katungod niya ang pagpahayag namo ngano nga si Mrs. White atong ihatag ang prueba Bradon di ba? Nga si Mrs. White kani usa ka metodista kini siya og na convert or na nabalhin kini siya ngadto kang William Miller. Dinhi sa gingon nga usa ka artikulo ni Wallace Slattery kining that question. New fact about international chat binate. Question, who is Ellen G. White? Answer. Ellen G. White became a leader of a segment of the Millerites who called themselves Adventist. May muling leader dahil sa grupo po sa mga Millerites si Mrs. White. Niadtong 1863. Her many visions ang iyang daghan ng mga paglantaw and writings ng iyang mga sinulat
nakadasig sa pagpurma sa Seventh Day Adventism o kini nakahatag og dako nga kini pagpahayag sa maong doktrina sa Seventh Day Adventist. Today, karon, most Seventh Day Adventists still consider Ellen White to be a prophetess of God. Sa pagpahayag nining adlaw, kadaghanan sa mga Adventista nag-ila o nag-considerar nga si Mrs. White propeta sa Dios. Kini ra gyud si Mitchell Bendilio mo mo ila. Ellen White was formerly a Methodist but later converted to Adventism through preaching of William Miller. Kanhi di siya usa kasakop sa Methodista Reverend, pero nag-convert siya ngadto sa Adventista or Adventismo pinaagi sa pagsangyaw ni William Miller. Unsa may pagsangyaw ni William Miller nga gingon ra ba dinig a false prophet who had predicted nga nagtagna nga si Kristo mobalik. Kano sa niya itong 1843 o 1844. Busa klaro kaayo mga kaigsunan, mga kahigalaan, Brad Ronnie, nga ang pagpamimbro o ang pagtuo gikan sa pagkametodista niya ni balhin kay nituo siya, gumikan nga si William Miller nagtuo nga siya nagpahayag o nagpanagna nga mubalik si Hesukristo. Nga mao man ay atong giingon nga kung ikaw niya na nagatuo kaniya na dunay dugang priba ba Brad Ronnie nga makita nato nga 17 anyos pa siya niya nang pahayagan, nakaibalo na siya unya gani pagkadismaya na lugar sa mga tao o pag-predict ni William Miller wa man matuman, may hinungdan nga iyang gipangtigom tong mga katawhan nga na dismaya unya siya kibali ang nagleader na niadto kay kung pananglitan siya propeta man, prophetess babae nga propeta, nga naman ni atong tungura wala man niya ingna ang mga tao nga di ta mutuan kay aron dili ta madismaya, wala untay pagkadismaya o before niya na nituo siya nga dili si Kristo mobalik anang panagnaa. Busa gani ni balhin siya kay nituo siya. Busa human niya atong pagkadismaya, nagbuhat na din siya og mga pagtubag mga kaigsunan nga against na lugar nga nasayop si William Miller. Yan ang gihilot-hilot niya na, pero mobi na iyang gibalhinan gikan sa iyang pagka-metodista. Pero atong gihatag ang Priba Brad Ronnie nga during the time 17 years old na siya, niya nang paghupot niya mga vision gikan law lugar kana sa Dios. Atong ipadayon pagbasa Reverend kining artikulo ni Wallace Slattery got question matud pa dinhi sa pagpahayag, when Miller's prediction of Christ's second advent failed to come true. Sa diha kuno nga ang mga pagtagna sa ikaduhang pagbalik ni Kristo na pakyas nga matinuod, the Millerites disbanded and dismayed. Katong magkatawan nga mga nagsunod kang Miller gitawag og Millerites nga dismaya to sila. However, a couple of Miller's followers claim to have visions to account for the failed prophecy. Doon na po nagpabilin lugar nga mga katawhan ni Miller nga gihatag nila konsiderar katong mga nangapakyas nga kapakyasan sa pagtagna. One of these seers, kato pa seers kining nagtagna or nagpredict, Mao'y nakakita sa maong pananaw. Was 17-year-old Ellen J. Harmon, who had the first over 2,000 purported visions in a prayer meeting shortly after Miller's degrees. Usa daw ni ini nga nagahimo sa nagakita og naghimo usab og mga panagna ang 17 anyos pa nga si Mrs. White. Diinduna siya 2,000 ka mga panglantaw nga iyang gipahayag diha sa gihimong short meeting sa after lugar nga nadismaya ang mga katawhan ni Miller. Unya sa iyang mga panglantaw in her vision, Ellen claimed to have seen the Adventist on a journey to the city of God. Nakita niya nga ang Adventista nagalawig paingon sa syudad sa Dios mo ni mga panglantaw ni Mrs. White. Ellen Goldwhite Harmon soon became the beacon of hope for disappointed Millerites. Nahimo siya nga kahayag sa mga na-disappoint nga mga katawan ni Miller. Nahimo siyang unifier tighiusa sa mga Adventista nga nabuak or napaksyon. Yun niya na, mga kaigsunan, ang kasaysayan ni Mrs. White. Busa, muna'y punto diha nga dili nga ang away diya nga naminyo na si Ellen Goldwhite o si
James White anang tungura gingadlan lang nimo nga ang magtiayon sila duha na nagna niya na Yan ang 1845. niya nang 1845 nga mobalik si Kristo na gibutang man na ang mga basihanan ni Robert Kisander sa early writings ni Ellen Goldwhite. Unsay mga pahayag pangdugang ni Paul Gordon gani Bradroni about sa 70 Adventist tud kay sila mga membro man pod o nasayod sila ni anang mga pamaanggi ha busa ato lang gibasa kay kada usa magpadayag man lagi o kinsa ang tinuod. Okay, kini si Paul Gordon Reverend, usa pud di siya kasakop kani sa 70 Adventist Church. Doon na pud di siya katungdanan. Sa iyang basahon nga gitawag The Past with the Future Adventist Heritage Ministry William Miller, Second Advent Preacher by Paul Gordon. Matud pa sa iyang pagpahayag. Miller traveled extensively as already noted throughout the Eastern United States, speaking to, in many cases, large and attentive audiences. Sometimes his messages were readily received, other times they were ridiculed and mocked by a large percentage of those who came to listen. The result of his preaching over the next 12 years called together a group of people preaching for Christ's coming, estimated between 50,000 to 100,000. This number does not seem large in today's society, but at that time, it represented a sizable group of people nga katong mga panahon na nga naapa si Miller, nagkulugod po ng mga taong imituo niya. Unya, among those who heard, o sa lugar nga nakadungog, Miller preaching, of course, was a young Eileen Harmon in Portland, Maine. O sa lugar nga nakadungog sa mga pagsangyo ni Miller, mao si Eileen Harmon, kay dalaga pa man siya nini. She first heard si Eileen White o Eileen Harmon, him preach there in 1840. 1840 pa nadunggan na ni Mrs. White si William Miller when she was 12 years of age. With her family, uban sa pamilya ni Mrs. White, she accepted his preaching. And because his church opposed the Advent message, ang katong iyang gipasakupan ng Methodista ni oppose man, hudawat sa pagpabalik na mensahe, sa pagpabalik ni Kristo, si Mrs. White ug ang iyang pamilya were this fellowship from the Methodist Church. So wala na sila makiktigong diya sa Methodist. Tungod kay gidawat niya ang preaching o ang pagpanudlo ni William Miller. O mo man na ang istorya mga kaigsonan na kung mag-ingon kita nga propita na kung kita ato ng dawaton ni balhinta nagpasabot nga atong gibalhinan tinuod do na nagutay pagtulunan ang pagka-Metodista. Unya karon ang ato namang susyon kung kita adunay pagtuo sumala sa Biblia brethren kung mutuo ba aduna ba dayoy pagsulti kay siya nituo gud siyempre musulti si Ellen Goldwhite na kung sa Biblia naman. Anya Reverend sumala din sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 13 nagayon. Sanglit kami nakabaton man sa maurang espiritu sa pagtuo nga diya sa nagsulat nini nga nagaingon. Ako mituo ug busa ako misulti, kami usab nagatuo busa kami nagasulti. Busa sa pasikaranan sa Biblia kung mutuo day ka, ikaw gyud mosulti. Mabitaw tong pagtuo niya nga si Kristo mo balik, siyempre, ang Biblia nagingon nga kung mutuo ka, imo po nang iwali. Sa gani nga nanagna sila, nga gingon ni Brother Ronnie, nga kining magtiayon na, pero ang gipasabot niya nga pagka magtiayon, ang pagka-present, pagkakaroon, pero ang gisgutan niya sa pagpanagna nila sa 1845, si James White o siya, dalaga pa na, pero na sila relasyon niya na mga kaigsonan. Dili man away, may tungod nga anang tungura na minyo ba siya? Nakibaw man may pataon minyo ana oy. Oh, kay balo man tareberal nga naminyo sila 1846 na. Pero anang 1845 ang punto din na nga nanagna sila. Unya batan-on pa siya na siya sa pangidaron niya 17 anyos na siya mga pananawon sa Ginoo na ngano man nga kadtong pananaw na ay haraman ka nagsaba nga nasaypan ni Miller ang iyang panagna sa dihang humana siya nanagna. Napakyas na. Napakyas na. Di ba mo na gituhan niya permero? Kay propita man siya. Ang pagka-propita sa Biblia, Brad Ronnie,
kung atong pagabasihan sumala sa Biblia, mukha tag implo sama kang Jeremias. Bata pa ba siya tuod pod sama kang Ellen Goldwhite nga batan-on pa? Si Jeremias ba bata pa ba pod nga na itudlo na sa Dios, gipakitaan na siyang pananaw niya na bata pa ba pod siya? Oo. Karon kay bata pa man pod siya, pangitaon nato ng prueba. Diha niya ana nagsugod na ba o gisugdan na ba nga siya doon na naita sa pagpamadlong bisag bata pa siya? Doon na gisugdan na kay bata pa siya, nagsugod na siya nga gipahimutan sa Dios nga propeta. Busaan ang pagkabatan-on pa pud niya, magsugod na pud may taha siya nga doon na ipod yang explicar, doon na pud yang pagabuhaton nga mga pagpahayag sigon sa pulong sa Dios. So kahi naman sa giilang pangulo diha sa SDA nga usa siya kibali namadlong sayop tong panagna ni William Miller. At that time, nituo siya, pero sa diyang matuman, usa na ingon siya nga sayop. Oo. Nga basahon ko si Jeremias nga gipahimutan nga propeta sa Dios dinhi sa Jeremias kapitulo 1 bersikulo 1 kama 4 ang pagbasa paingon sa bersikulo 10 inyong paminawan. Ang mga pulong ni Jeremias ang anak nga lalaki ni Hilcias sa mga saserdote nga didto sa Anatot sa yuta ni Benjamin. Doon ay mga pulong ni Jeremias nga itong nabasa din ni anak ni siya ni Hilkias, anak ng lalaki ni Hilkias. Usa pud ni ka saserdote. Sa 4, unya ang pulong ni Hiuba mi abot kanako nga nagaingon ato kang Jeremias. Sa wala pa ikaw buhatan nako diha sa tiyan na ila ko na ikaw. Palaguan nga buhat pa masuod dito sa tiyan sa iyang kinansi ni Jeremias, ila na siya sa Dios. Og sa wala pa ikaw mugula sa taguangkan gibalaan ko na ikaw. Gitudlo ko ikaw nga manalagna alang sa mga nasod. Si Jeremias. Unya mingon ako, matud pa ni Jeremias, Ginoong Hiuba, aniya karon, ako dili mahibalo nga musulti, kay ako usa ka bata lamang. Muni payag ni Jeremias, iyang gihimo siya nga manalagna, dito pasugod sa taguangkan, ingon siya, usa lang daw sa kabata, o dili ka balo musulti. Siya payag sa Dios. Apan si Hiuba mingon kanako kang Jeremias, ayaw pag-ingon, ako usa ka bata, kay kang bisan kinsa pagtuon ko ikaw, buadto. O bisan unsa nga akong igasugo kanimo, igasulti mo. Ngunit pahayag instruction sa Dios kang Jeremias. Ayaw pagkahadlok tungod kanila, kay ako magauban kanimo sa pagluwas, kanimo nagaingon si Hiuba. Unya si Hiuba mituyod sa iyang kamot, ug mihikap sa akong bakba, ngadto kang Jeremias, ug si Hiuba mingon kanako. Aniya karon, ako nagbutang sa akong mga pulong diha sa imong bakba. Tan-awa, ako nagapahaluna kanimo ibabaw sa mga nasod o sa ibabaw sa mga gingharian ning adlaw sa pagluka o sa paggunob o sa paglaglag o sa pagpukan sa pagtukod o sa pagtanom. O, timan na nato, Brad Rooney, nga si Jeremias, batanon pa, nga gitudlo na sa Dios. May kalainan lugar ni Ellen Goldwhite nga 17 anyos pa lugar siya, nakakita nagpananaon, pero dinhi, gihatagan na siya katungod nga kung dunay angay lukahon, lukahon. Kung adunay angay gunobon, gunobon. Kung adunay pagalaglagon, adunay paglaglag o pagpukan o pagtukod o sa pagtanom. Pero lain naman siya kay imbes badlungon, agituhan sa niya, apel sa siyang tuo, apel sa siyang pagpamatuod. Unya kay nadismaya man lagi katong mga kauban niya, Napakyas man. napakyas, nangita na lang siya nga gitawag na din siya unifier. Niadtong mga nadismaya nga mga Katawhan ni Miller. na-disappointed tungod sa prediction ni William Miller nga ilang gituhan nga may gibalhina nila sa pagtugikan sa ilang pagka-metodista. Usa sukwahi naman sa Biblia. Unya karon kinsa man ini ang maunay karon nga dili nato ipataral ang atong kaugalingon sa balita nga bakak. Na makak dai may nga sila suhito man si Robert Kisander og si ginatawag og Wallace Slattery og si Paul Gordon kay usaman sila sa mga kadagkuan dia. Layo ra nang imong katungdanan ug unsa man kana imong katungdanan kay ngano natingala ta nga kung mamati ron ang mga Seventh Day Adventist kon SDA, nag-ingon ra ba si kuan kay naay nangutana nila na si Richard Rimuho, kung di tama sa'yo, Rimuho o Rihumo, ana. Nga kining si Ellen Goldwhite
Tinod ba daw ang giingon kay na may iyang nadunggan nga nag-ingon daw ang membro sa Seventh-day Adventist nga ang Sabadista o ang iglesia daw sa ulay mga adlaw na daw iglesia nga gitawag og remnant kanang salin nga iglesia sa ulay mga adlaw nga do na daw manalagna. Ingon siya walay manalagna, dili manalagna si Ellen Goldwhite. Naasa mga kadagkuan nga manalagna, ikaw ray naglain atong pamation Brad Ronnie aron makita nato nga angay ba pud sila nga magpataral ni ining iyang balita ug unsa ba kang klasihan ni siya pagka magtutuo diyan niya ng bahina nga tigdipinsa naman gani siya. Okay, Reb, ato na pong paminawon ang pahayag ni Mitchell Bendilio ining tigpanga ba sa Badista dinhi sa Sibihan sa dinhi sa Dipolog, no? Dipolog, no? Atong paminawan haron nga ato pud dayon atagan og tubag nini. Mitch, maayong gabi. Si Richard Digutom, si Mohoni. Salamat sa maayong pagtubag sa akong pangutana. Pero akong igagaw sa iyong manigutom, nakabati sa akong pangutana nga imong gitubag. Tinala siya nga iya itong pangutana, wala daw tubag ka. Lugay na, unsa daw katinog nga. Nga inyong membro sa SDA, nag-ingon nga ang iglesia, gitang na sa ulahing mga adlaw kong SDA. Adunay tinuod na propeta o ang maong propeta mao si Ellen White. Inyong pangutana, asa sa Biblia ang mahitungod sa iyong pagna ni Ellen G. White, wala ko kabalo na nangutana po di ay siya. Kung wala siya, magtawag na ako, wala ko kabalo. Palihog lang kumit, kay nindot po diya pangutana, akong ginan, sulayan nga na ako, ako'y mandala. Sa pangutana, basin busy sa daghang nangutana, salamat daghan. Daghan ni namati, Richard L. Remo. Okay, salamat tayo no sa imong pangutana. Ang imong pangutana, concern ka nga na ay membros Adventista nga matod pa nimo nag-ingon nga si Mrs. White, propeta. Okay, kung alam ito mga igsoon nga nangutana, nga may libro nga si Mrs. White nag-ingon nga siya propeta. Ngani, nga kung imong basahon, si Mrs. White nag-ingon nga gitawag siya o propeta pero wa gyud siya ni angko ni ana na mao nga titulo. Atong karon na wa gyud siya ni angkon. Ang imo kong pugson, ang problema na ninyo. O nya katong nag-ingon nimo nga Adventista, angay po tumagtuon. Ngano man, niya higala og igsoon. Atong basahon na niya nag-ingon higala nga si Mrs. White wa gyud nag-angkon nga siya propeta. Selected Messages, Book 1. Okay, basa ha? Selected Messages, Book 1. Basa. Selected Messages, Book 1, page 32. I have had no claims to make, only that I am instructed that I am the Lord's messenger. That He called me in my youth to be His messenger, to receive His word, and to give a clear and decided message in the name of the Lord Jesus. Early in my mouth, I was asked several times, are you a prophet? I have ever responded, I am the Lord's messenger. I know that many have called me a prophet, but I have made no claim to this title. Okay, I have no claim to this title. Wag yun ni claim. Wag yun ni claim si Mrs. White nga siya propeta o na Atong nabati rin ang pahayag ni Mitchell Bendilio nga para niya di gid siya mudawat ni Mrs. White nga propeta kay wa man gid kuno daw mag-claim si Mrs. White nga siya propeta Sa sumala sa gitawag og basahon nga selected messages. Nga nag-ingon pa siya nga katong Sabadista nga nag-ingon nimo nga imong nadunggan angay pa to siyang magtuon karon. Usa pa ang dugang payag ni Mitchell Bendilio Bradrone. Atong paminawan kay ni challenge siya sa mga religious nga mga pastors nga makapahatag bata. Usab dala na sa iyang mga kauban lugar. Nga makaproiba bagid sila makahatag sila libro nga si Mrs. White nagangkon nga sa propeta. Atong paminawan. Ini oga ano religious Richard nga maka-prove sila libro ni Mrs. White nga ni angkon si Mrs. White nga siya propeta. Wala yung mabasa. O doon na may nagtugno niya na iso ayun ang konklusyon. Pero si Mrs. White wala din nag-angkon nga siya propeta. Okay, na. Atong nabati Reverend nga matun pa niya any religious preacher nga mo-produce og basahon nga si Mrs. White propeta.
na iya gi-challenge lugar nga kung doon naman aelap ko ng konklusyon kung makaproduce ba kuno kining tawhan na mga mahal namong tigpaminaw dili man mi Sabadista pero napoy among kasulti nga 70 Adventist na tinga sila na kung away sa katarungan di pud unta inigar daw nga si Ellen Goldwhite kini di ang propeta. Ya nagingon sila sa katarungan, murag dili naman ni Sabadista, murag naman ni Salbahista, sa ila ra ng sulti-sulti sa nadunggan nato. Bueno, ila man ang rason. Ingon siya nga wala ko no'y libro ni Ellen Goldwhite, asay walay libro niya. Atong pakitaon ni siya, una, kining lagda sa pagtuon sa Biblia o mga balaang alawiton, ilahan sa 70 Adventist ni. Kunya na pa po isa ka basahon. Unahon nato na pagbasa Brad Rini, ang usa ka basahon nga nagimarka nga basahon ni Ellen Goldwhite, tagan na sila basahon. Na ngano man taon nga nahimo man kang tigdipinsa diha. Nga atong yangyo ang uban nga napabaylaen ninyong tigdipinsa diha. Pulihi ra na kay ngano mauwawan man mo. Kabalo ra ba mi before nga mo undergo ta as a member of SDA, kinanglan ra ba nga mutuo ta o mag-agita sa 28 belief adunay 28 ka tema nga kung mahumani mo na mamimbro usa ka din membrohon yan na hay nang usa sa mga libro nga nagpamatod nga kang Ellen Goldwhite kay siya gihagit niya ang mga religious mga pastor bag makaproduce ba o kinsa nga nag-angkon o naay mabasa nga siya propeta. Hay nang usa sa basahon Brad Rining atong pagabasahon. Anya rebirin kining basahon ni Ellen Goldwhite gikan sa kasing-kasing sa page 3 nagaingon. Sa Efeso 4:11 naglista si Apostol Pablo sa 5 ka dagko nga gasa sa Espiritu Santo, mga apostoles, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor ug mga magtutudlo. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen Goldwhite adunay gasa sa pagpanagna apan ang iyang kinabuhi o pag-alagad naghatag og kamatuoran sa ubang mga gasa usab. Dili ikatingala diay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang bulaton sa pagkamanlagna lamang. Nagsulat siya kaniadto ang akong bulaton nagalakip sa buhat sa usa ka manlagna apan wala kini ipakutob diya selected message libro page 1 page 36. So kita mo na sa libro nga gibasa kini naay marka Ellen Goldwhite nga gingon gikan sa kasing-kasing. Di kung gikan sa kasing-kasing ni Ellen Goldwhite. Unsa daw? Balikan ta nga sa episode 4:11 naglista daw si Apostol Pablo sa 5 ka dagko nga mga gasa sa Espiritu Santo nga mga apostolis daw o ni gasa sa Espiritu Santo nga mahimong mga apostolis, mga malagna, mga magwali, mga pastor o mga magtutudlo. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen Goldwhite adunay gasa sa pagpanagna. Nganong doon na magkaigasa sa pagpanagna? Unya dili ka di ay manalagna. Di ba usa ka binakak mga kaigsonan? Di giangkon og makita nato nga katong mga nagrebel nga nanggula kay nakahibalo sila sa pagpanagna nga wala matuman. Nagisgot gyud nga sila brodone nagtuo nga si Ellen Goldwhite mao usa ka manalagna nga propeta. Gani niya ang lagda sa pagtuon sa Biblia. Sa pahina 61, kinsa kay nakamimbro ani niya, nining atong kaatbang ba, dinhi sa Dipulo. Programa niya alas 8, gikan sa alas 7 sa gabi adlang Domingo. Nga, basin og pagdoktrina nimo, niingon ka nga aayaw lang ng tema nga numero 23, kay di ko ganahan ana. Kay nga naman, natingapot nga nung gidawat man ni siya nga nahimong membro. Kaya dinhi sa atong pagabasahon, niningingon ako lagda sa pagtuon sa Biblia, sa pahina 61, pagtulon ani numero 23,
nga naguluhan nga ang espiritu sa tagna. Doon ay pangutana diri 8, pangutana 9, pangutana 10 atong basahon ang pangutana nila unya isip man ni doktrina nga kung doktrinahan ka ni mo ni mutuo ka na, mamimbro ka na unsay gingon. Pangutana 8, unsay giingon may tungod sa pagpamatud ni Hesus? Tubag. Bugna daw 19:10. Ang espiritu sa tagna. Unsa daw kuno may tungod sa pagpamatuod ni Hesus? Unsa daw giingon? Nga matud pas pangutana ang tubag daw sa 19:10 sa pinadayag o kung bugna, ang espiritu daw sa tagna, in close parenthesis, busa ang katapusang iglesia kinahanglan adunay manalagna. Kung ang iglesia nga ulahi katapusan dunay manalagna, adbitahon ninyo ang mga SD nga dili di ay mo ang katapusan nga iglesia nga adunay manalagna. Kung dili ka mo, nagpasabot di ay nga dunay lain nga iglesia nga katapusan. Dabi kay kamo may iglesia nga katapusan, ngano? Sa pangutana ni bigingon. Ang hiya sa pagpanagna, pangutana, ang hiya sa pagtagna gipailabas sa mga Adventista del Septimo Dia. Katinaw ng pangutana ha. Na dayon, tubag. Oo. Si Mrs. Ellen Goldwhite giila nga nakadawat din ni hiyasa. Ang iyang dagang mga sinulat nga gibilin niya kanato nagdala sa matuod nga ilanan nga gibutang sa Biblia sa usa ka matuod nga manalagna. Unsa di ay naba daw kining hiyasa nga gitagna gipaila ba daw sa mga Adventista del Septimo Dia nga hiya sa pagtagna? Oo. Si Ellen Goldwhite daw nakadawat ng hiyasa nga dagang mga sinulat nga gibilin daw kanato nga nagdala sa matong nga ilanan nga gibutang sa Biblia sa usa ka matuod nga malangna nganong nilikay si Mitchell Benilio. Kay sa pagpamatuod namo nga katumanan among magtutulo sa dapit sa Espiritu Santo sa pagdumala isa mabasa ba Tomas Eugenio? Kung matod pa niya kung mao ni Espiritu Santo may panalag walay Espiritu Santo matod pa niya Bradoni. Kay nganong nilikay siya? Hadlok man siyang pangitaan. Nag-ingon man mag-iglesia sa uling adlaw. Asa di ay sa Biblia nga may iglesia o salid sa uling mga adlaw. Unya, gingon nga ang propeta niya na si Ellen Goldwhite. Asa? Naman sa inyong libro. Mo man na karon ang iyang gilikayan. Niya sa pangutana gani Jess, gingon ang kauswagan, pangutana ang kauswagan sa atong bulaton karon. Nagasalig ba sa atong pagsunod sa mga pamatngon o mga espiritu sa matagna? Tubag. Ikaduhang Kronikas 20, Kapitulo 20, versikulo 20, oo, tuuhi ang iyang mga malagna, aron ka mumuuswag. Pagsunod sa malagna, ug ang kauswagan nagaduyog. O, ipasunod, ipatuo mantas malagna. Hain, sa iglesia sa uling adlaw. Asa? Kinsa? Si Ellen Goldwhite, nakabato ni ining hiyasa sa pagpanagna. O, di, manalagna. Unya, asa maday ka aning pagtulunan, numero 23, sa wa pa ka mahimong tigdipinsa. Gilakbayan dahil niya tingali o sa pastor nga nagbautismo nimo o nagdoktrina nimo. Malagmit kinareverend kay di mo niya dawaton nga ang iglesia nga mao ang 70 Adventist para nila dunay manalagna. Di mo niya tuan kasi Ellen Goldwhite manalagna. Samantalang ang tanan kadagkuan o tanan ang 70 Adventist gyud nagtuo nga si Mrs. White manalagna, ikaw raman mo wa mo to. Tingala bitamin nimo nga nana sa ilang basahon. Oh, basin kamam na makaingon niya. Basin dili siguro ka tinuod nga sakop sa Badista. Kaya ang tinuod nga sakop sa Badista, mo ila man gyud midawat ba gyud nga si Mrs. White propeta. Nakaron kay imo mamigibasan sa 23 uno sa episo nga sa Exodo nga dili ipataral ang imong kaugalingon sa balita nga bakak. Wa di ka magbakak anang balita nga nanamas inyong libro. Ha? Karon naglain na di kag libro og nay mamembro di na di nimo gamitan aning 28 katima. Kuwangan na nimong isa aron ma 27 na. Kana mga mahal namong tigpaminaw dili na pagbutang-butang ng amo kay gibasa lang namo ang ilang mga basahon man ang giingon namo nga kung na may libro o reprints na dili gigamit para sa pagsupak sa Biblia. Mauli gina nga mangita tag maningil tag nabay ngalan sa magtutulo sa Biblia nga inyo ha naapo di ay mo na karon diha niya napay rason niya nga
ngilad po ni ba ni kabalom tas uban nga mga liman nga sa una pa man to sila si Juan John de la Peña sus ba atong mga tawhan na lagi sa una makig-argyulain naman pati pa niktay sa atong magtutudlo o kurbata ingnon pagalito nila mahinungdo malguta bradoni nga mura kunog dila sa irong buang nga maayo din na nga imbis ang doktrina nato ug nasayop ba ning among doktrina o ang inyo dili man pa magpakita nga unsay atong pamisti kay ang Dios dili man partikular nga og tungod kay pobre ba ka o adonahan ka ilhon ka sa Dios nga ang imong pamisti maayo unya duol ka na sa iya di man ingona na ang Dios maintiman-an nga pabor man nimong Biblia brethren palikog basa sa ikaduhang Samuel kapitulo 16 bersikulo 7 nga ang Dios kung magtan-aw siya diya sa kemtang sa tao dili ang gawas sa bahin mo iyang tan-awon kundi ang sulod mo ang iyang ginapili. Pagbasa brethren sa ikaduhang Samuel kapitulo 16 bersikulo 7. Anya Reverend sa gikasitar mo ng sitas ikaduhang Samuel kapitulo 16 bersikulo 7 nagaingon o sa ingon nini namulong unang Samuel 16:7 unang Samuel para atong ihatag. Reverend? Okay. Okay. Unang Samuel kapitulo 16 bersikulo 7 nagaingon apan si Yuba miun kang Samuel ayaw pagtanaw sa iyang naong kung sa gitason sa iyang barog tungod kay ako nagasilikway kaniya kay si Yuba nagatanaw dili ingon sa makita sa tao kay ang tao nagatanaw sa panagway sa gawas apan si Yuba nagatanaw sa kasing-kasing. Busa dili di ay ang argumento nato kung kinsa man o unsa man magpadegta sa atong kamaturan kanang sulod sa Biblia sa katarungan dili ang atong pagkatao nga hiwi batag ilong budlat ba atong mata katoy atong atakihon ng ilong o ka ang sinina nga kay ignonta nga ang atong niktay gamay unya nadako-dako ng atong niktay ingon mura naman nag-ira sa mura naman nagdila sa iro dili ingon niya na busa natingala ta nga kung magpasunod ta na magkatas pagtulunan muna nga kining atong pangarason bradron base sa atong nadungog unya karon atong ipakita nga may pagani kunog walay Espiritu Santo napoy nangutana nila nga kining napulo ka sugo gihatag sa Dios dito sa Sinai ug mao kanang Sinai mao rang hurib unya ningon si Mitchell Bendilio nga ang hurib kuno og Sinai lahi ra kuno na unsay katarungan bradrone atong ikapakita nini o ipabati kanila. Ato na pong paminawan mga mahal nga tigpaminaw ang pahayag ni Mitchell Bendilio nga di siya gyud mo dawat nga kining Sinai ug hurib maura kay para niya lahi ang hurib lahi ang Sinai. Atong paminawan. Maong nabukid mga kaigsunan, ato makita sa walay tao nga makatungas ni ini. Ang katawhan dili makatungas ni mudo, ang maungas bukid wag ni tao nagpuyo. But ang hurib mga igsoon sa Isaiah chapter 10 verse 26, ato mabasa sa ingon. Ato sa ipos nga gipasabot niyang bukid nga walay magpuyo mao tong Sinai. Kay habog man daw kuno na ilabihang bukiran lang. Matod pa niya. Ato ipadayon. 26. And 26, ang si Jehovah sa mga panon magkapalihok sa usa ka latiko bato kaniya ingon sa pagpamatay nito sa malian duol sa bato sa Horeb. Ug ang iyang baras iyang ibakyaw sa ibabaw sa dagat ug iya kini nga idabakyaw sama sa batasan sa Ehipto. Okay, ang kanaigsoon mao man kuno siya. Ang bukid sa Sinai mao ang kinatumiang bukid sa Arabia mga kaigsuonan. According sa Hebrew Ansaldo Dictionary, nga gitawag ni siya Mountain of Arabia, Moray Sinai. Unya, kung imong tanawon, ang Hebrew anino words, gitawag siya og Sinai. Sinai. Okay? Now, while Horeb igsoon sa Hebrew gitawag siya og Charab. Sa ito pala tagaan siya og mga kaigsuonan.
atong na pamatian mga kigsunan kay nag-ingon magud lagi siya nga sayop daw ang tinuduan sa Espiritu Santo diri namo, may palagi kuno walay Espiritu Santo. Dunay nag-ingon nga kami daw wala gani kuno mi mahibalo kay ngano daw nga ang among Sinai giingon namo nga maura ang Horeb o ang Horeb maura ang Sinai. Di among gitubag kay maura bitaw. Dali-dalig basa si Kuan nga sa tanak kunong Sinai naaman daw na sa bukid sa Arabia unya wala kunoy makapuyo niya na niya nang Sinai. Unya kanang Horeb daw sa Hebrew daw charab matud pa niya. Iya yung gibasa ang Isaias 10:26 kay naaman diri giingon og siyuba sa mga panon na nagpalihok sa usa ka latigo batok kaniya ingon sa pagpamatay dito sa Madyan duol sa bato sa Horeb. Ya diri kay naaman daw nagpuyo. Di man kuno mapuy-an ang Sinai, naaman kuno nagpuyo dito sa Horeb busa gani kini dunay gipatay diha nga giingon nga og siyuba sa mga panon magapalihok sa usa ka latigo batok kaniya ingon sa pagpamatay dito sa Madyan duol sa bato sa Horeb. So niya'y kalibutan mga malamong tigpaminaw nga sa Biblia sa Cebuano giingog Horeb, pero kung basahon mo ni sa English sa King James Version bisan pa sa ang pulong sa Dios na may ilang Biblia nini basahon nimo ang Isaias 10:26 dili tao na Horeb kundi Oreb. Kanang Horeb nga gipasabot diya mo na gitawag og sa Merriam-Webster Dictionary nga homonyms. Parehas pagkasulti nga Horeb pero dili maoy gipasabot. Unahon sa nato gadron ni ang King James Version nga kung basahon na dili kana Horeb kundi Oreb. Na mamoy Biblia ok ba gani? Paling pagbasa bradron ni sa King James Version sa English sa Isaiah chapter 10 verse 26. Okay, gingon din ni Reverend, and the Lord of hosts shall stir up scourge for him according to the slaughter of Midian at the rock of Oreb. Okay, tama na. The rock of Oreb ang gipasabot. Dool sa bato sa Oreb gato si Horeb sa Cebuano si katong gipatay diha sa Madyan dool sa katong gisgutan nato nga giingon nga dunay gipatay sa Madyan dool sa bato sa Oreb, pero sa Cebuano Oreb na unsay priba nga ang gitawag og Oreb sa Stone Bible Dictionary bradron tulo lamang kasitas ang gihatag o bersikulo o basahon nga naghisgot gikan lamang sa maghukom og sa Isaias og sa Salmo wa na ilain sa priba. Okay, niya sa Stone Bible Dictionary sa word na Oreb, Rabin, a prince of Midian who being defeated by Gideon and put to straits was slain along with sheep. Gihatag din ang sitas judge or maghukom si 20 atus 25. Many of the Midianites perish along with him. Salmo 83:9 ug Isaias 10:26. Tulo lamang gikan sa Salmo ug sa maghukom ug sa Isaias 10:26. Og kini gipatin-aw usab sa ubang hubad bisan pa sa gitawag og James Moffat translation Isaiah chapter 10 verse 26. Unsa diya ang nakasulat bradrone? Dire gingon sa James Moffat translation Isaiah chapter 10 verse 26, the Lord of hosts will swing the last over Assyria as when Midian was crushed and Rabin's rock. Rabin's rock na gigamit din sa James Moffat translation instead Oreb. Kita mo na mga kaigsunan, Rabin's rock or Oreb. Sa Cebuano, Horeb, pero kanang gingon na mag-Horeb, mao na ang Rabin's rock or Oreb. Kay gitawag ka na og homonyms. Parehas ba sa pagkasulti nga ang English sa estudyante nga mga bata, pupil, P-U-P-I-L. Pero mausap na, ang in English sa tao-tao sa atong mata, pupil. Na unsay priba bradrone nga gitawag ka nag-homonyms, the same word but different in meaning. Yeah, sa Merriam-Webster Dictionary, Reverend, sa word nga homonyms, noun, a word that is spelled and pronounced like another word but is different
in meaning. Kita mo na, the same word but different in meaning. Na, Pronounce pa yun nga pareho. nakaron, atong basahon dayon nga kining gisgutan nga Horeb, maura gyud ang Sinai. Pero mubasa ta, pagbasa, pabulman nimo ang Biblia sa Malakyas 4:4 bradrine, nga naghisgot niya og Horeb. Or naghisgot niya og katong Horeb sa gisgutan sa 10:26 sa English sa Isaias nga gitawag og Horeb, pero kadto dili kana Horeb nga mao ang Sinai. Pagbasa sa mabasa ang pulong nga gitawag og Horeb. Anya Reverend, sa Malakyas Kapitulo 4, versikulo 4 nagaingon, hinumdumi ninyo ang kasuguan ni Moises, ang akong alagad nga akong gisugo kaniya didto sa Horeb alang sa tibok nga Israel, bisan ang kabalauran ug ang mga tulumanon. Nag-ingon ang Biblia nga hinumdumi ninyo si Moises ang akong alagad nga akong gisugo didto sa Horeb nya. Naraba siya gitawag og contemporary English version. Kining Horeb nga gisgutan sa King James version. Niining contemporary English version padrone, unsa na pagka sulat niya na sumala sa maong pahayag sa kini ang the contemporary English version in the book of Malakay chapter 4 verse 4. Niya basahon na to Reverend niya tay contemporary o makita nato sa kamera mga kaigsunan nga kining Horeb dinhi dili ni mao ni katong dito sa 10:26 sa Isaias kay pagbasa sa iston tulo man wa man gilakip ni Malakyas. Niya basahon nako Malakay chapter 4 verse 4, don't ever forget the laws and teachings I gave my servant Moses on Mount Sinai. Mount Sinai sa King James version gibutang diya nga Horeb. Pero sa footnote Mount Sinai, unsa man ang Mount Sinai, Brad Ronnie, sa footnote sa the contemporary English version. Yun na, Sinai, sa Hebreo, Horeb. Kita mo na, ang Sinai o Horeb, maura. Nagyapon ni si Mitchell Bendilio ang gitawag og Amplified Bible. Nabatay Amplified Bible, Brad Ronnie? Palang pagbasa, ipakita niya. Sa Exodo chapter 3 verse 1, nga to prove nga ang Sinai o ang Horeb, maura na. Pero katong Horeb nga yung gibasa, the same word, but different in meaning, mao nang Horeb or rock, Rabbin's rock. Sumala sa James Moffat translation, tulo lamang ang gisgutan nga sitas gikan sa Maghukom o sa Isaias o sa Salmo. Niya sa Amplified Bible mga kaigsunan, deklaro na gyud nga kanang Sinai mao ra gyud nang Horeb. Exodo chapter 3 verse 1. Now Moses kept the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the back or west side of the wilderness and came to Horeb or Sinai, the mountain of God. Kita mo na, Horeb or Sinai, Sinai or Horeb. Di maura. Nakita nato. Iyon siya. Kanang inyong Espiritu Santo nagtudlo, di mao may payway Espiritu Santo, ikaw mo oy. O kinsa may nagtudlo nimo, naglama-lama kinaplo nakas doktrina imbis na sa itawag og lagda sa pagtuon sa Biblia og sa sinulat ni Ellen Goldwhite gikan sa kasing-kasing nga siya managna, wa na imo nang gipanalagma, di na siya manalagna. Busa mga mahal namong tigpaminaw, among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan, miabot naman ang oras, daghan pang mga isyu niya nga among tubagon, amo lang ipabati para dili masaypan nga kami nagbuot-buot o nagbuhat-buhat sa pagpanubag. Kinang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Winyong sa ngalan sa kauban nga mga evangelista o ministro. Kinusab si Brother Rene Telebrico. Kiniusab ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami ngayon hangtod sa sunod ngayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Bye.